Dali balik. Yeah. Pakulang nakamata sa pagkatulog. Maong karon baon ng limbasog. Sa kadugas panahon karon pa lang nitingog. Kaya daw nabungog na ko sa kumangan na dungog maong. Sa tabakahimo pa sa pagsuwat kining akong kamot. Samtang muagi pa ang bulpingan na asa kong kamot. Ato na ba'y tinta nga muaga sa ni bulpingin ni doot. Sa kagubot ng kapungot kinita na ni pagawas kay. Buot kong ipadungog kung takaroon makadungog. Kini mga taong murag bungog dilihog. Sabog di matarong sila among barog kay nagpurog sa kalisod o gutom dili busog. Asa naman tunga sa kilo nga tag 20 karon nagipatuman ni sa kakilo tag 70. Ingon ni paubos sa stability puro sa butbutag ni muha gipanulti. Grabe pangilad sa hinapakaron lang makadaog katapruman niya palpakatong kaldiro gikaog bisan kulog manuhay ang magtakilid mo at tubang mo talikod sa kalisod nganong lisod man ilabang sigasa kumutago ug magpasalipod pirming malapsan ug maapsan dali makabsan ug mahutdan ng atong panudlanan di na paigo atong kita karon nga minimum sa kamahal sa palito nun gitipid na lang ang kaon walay mabalog wangon man gihapon sa kadlo mong gihaguan sa kauros ragastuhon tungod dari rataglaw napit na lang unaw gatud karon wala gihapon kriminal lang bang magdaho mao kini mao kana sa kagipit ug kapait murag girapit girakrakan sa injan nga pana murag way pakabana kay kinsa man na kinsa bana kami tong mga kabos na as ubos pirming gibaliwala sa kadugas panahon wala gihapoy na pala mauban ni ang babala sa amuang kalisdanan isud gani niron sa mot kahasa umaabot og hinaot dili itugod sa atong labong makagagahom nga magpaabot og magantos nga masantos kusmot na ang sapatos nasigi og paabot tung kano sa kahataan ni makabuhi sa gapos sa lailatos na lang tanan para ilaang madungog ang atuang mga tingog gamit ag mic bitig lakam tud sila makadungog tanan nimo mga saad nga sa amo ang tanan mo ay nagilad mga panado nga napanos atuang iskutan kay diri sa among dugan dili jud na mo malimtan murag samad antud karon ay pabiling nga uwak mo hinungdan ngunong nasuwat ko ni parap. Yeah.